sausa ka. In Drama presents Handumanan Sausa Ka Awit. Ano pada siyang kaagi karon makining usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong matatampan nga Jo. Singuta ang likod ni mo dong, oy. Bebe, trapuhan ti ka. Lagi dayo eh. Saon init mo gayong panahon, good. Nya, traffic pa, good. Oh, okay na. Pag-ilis og t-shirt. Salamat ay ha. Saan sa man? Sa imong pagmahal og pagpanggaan ako. Ikaw, gyud. Natural nga panggaon ti ka dong. Kay ba natagod ka? Ug asawa sab ko nimo. Sige na. Pangandam na diha kay mga on na ta. Wa pa di ka mukaon. Eh, syempre, inugi pa abot ti ka nga mauli gikan sa mong trabaho. Aron, magdungan kitag pangaon. Mao ba? Ata na, mga on na ta. Haskag sortihan ni mo, Joy. Unsa tuingon nimo? Trapuhan pagagsingot sa imong asawa? Unya, hinukaran. Sana all. Oh, mga nabay. Yoyo! Tanindutag magkasuot ang priyana. Mogit! Sana all. Di ka lang ang nasab ko, bay nga nakatunong kong babae nga buutan. Mogit. Mogit. Bay. Ang pingin tao. Ang pingin ni mga asawa daw, ha? Mogit, ang pingin na kaya? Uy, ang pingin na. Paglikain tao nga di ka makasa. Uy, naunsa ka. Di urok Sa ka. makasagod doon sa matawa mong duha. Tanawa. Sus, bayan mo, lalaki gud da, ti urok magay ka pag mo pila. Butan na gid sa. Kamo man na pre, kamo man na. Lahi ko. Dili mahitabo nga magpakasa ko sa akong kaminyoon. Kay buutan kay ang akong asawa. Mula ka sa kodong, ha? Asa man kanay? Matukos merkado dong. Kay mangita ko dito ko nang siangay na itong sadaanon para sa panihapon. Ako na lang kay mangumpra day. Ayo, uy. Di na kasbay. Pahuway na lang diha kay may duty para baka ugma. Sige day. Ambing ha. Salamat dong.
Swerte kay ko ni Beta nga akong masawa. Buutan og mapinanggaon. Mag-Facebook na lang ko, be. Aron na ako'y lingaw. Uy, niya may ni friend request na ko. Si Cherry ang iyang pangan. Tanaw na ko ang iyong profile, be. Uy, hala. Ang ako hindi ning uyab sa una. Akong i-confirm, be. Ay, salamat in tawag niya. Imo na di kong gi-accept. Dugay kong nakabantay nga ni Ade ka na ako. Hibaw ba ka? Nasige kong search nimo sa FB. Pero dugay kayo ko nakakita nimo kay imo man di bali ang imong pangan. Sunod lang ko sa uso. Unya, kumusta ang kinabuhi ninyo? Okay naman. Malibayon. Maayo pa ka. Malipayon ka uban ni Beth. Ako in town. Huwag ko malipay sa akong kaminyoon. Nga naman. Ang. Hangtod karon, ikaw pa man kihapon din ako gihibog ma. Cherry. Kung ikaw pa tingali ang akong nabana, malipayon tingali ko. Makita ta, Jo. Ha? Jo, mingawagay ko ni mo. Tagpahawa ko, Jo. Salamat na kilitay ko ni mo, Jo. Cherry, nakasawa na ta sa itong Paris. Okay ra ko. Kaysa sinugdanan pa lang, huwag mong kigugma sa nahin mo na kung paano karon. Ikaw ang gusto na kong ikauban sa tibok na kong kinabuhi, Jo. Pero ako'y mahimo. Kay si Beth man ang imong gipili. Di na ta manghiskot ito. Nilabay na to. Gusto na ako nga magkita pa ta pag-usap. Ha? Ayaw kahadlok. Dili ko magsamok sa imong pamilya. Hatagi lang ko gamay panahon. Masugot man gani ko nga mahimo nimong kapit. Basta dili ka lang muha na ako. Basta, magkita ka permi ha. Manuoy ka na ako, Jo. Sige. Magkita ta. Basta ayaw git pagpanuwag sa bahay, ha? Ako rin mo kontakin mo. Oh, sige. Unsa man ning nahitabo nako. Nakasa ko sa akong asawa. Nahitabo gid ang giingon sa akong amiga. Niabot gid ang tentasyon sa akong kinabuhi. Ay, Dong. Uy, sa ka, uy. Kalangas ba ni mo? May nakahasol ni mo? Wala yun. Matulog ko dahi. I love you, Jo. Cherry. Pila na kayo gayon na nahitabo ta. Cherry, ato na nang hinungon. Magbuwag na ta. Dili ko. Cherry. Dili ko masugot nga imo kong buwagan. Nadudla na kong maayo ni mo, Jo. Iman ini lang ta. Magkita-kita. Basta dili lang ta magbuwag. Ha? Unsay maptos? Mana, Jo, mabdos ko. O ikaw naman. Cherry, may mo ba? Ayaw ko binuwang. Wa ko mapinuang ni mo. Ikaw ang amahan sa akong gisabak. Kay sukad nga may nahitabo na to, uwan ako pahilabot sa akong bana. Duha na kabuhan ang nakalapay. Kinuo ko.
Sa may buhaton ini, Jo. Ikon mahibaho ini ang akong bana. Sigurado man yun nga dili siya maangkon ini. Kadugay naman siya wa makahirabot na ako. Mauni ang akong giingon nimo sa una. Nga delikado kini ang atong gisudlan. Jo! Cherry, sorry. Sorry kayo. Sumusugot ako si Di. Mauna ni ang katapusan na itong panakita. Unsa? Dili na nako ni kaya. Nakonsensya na kong maayo. Buutan kayo nga akong asawa. Ug dili ko gusto nga mahibaw siya sa akong binuhatan. Jo, dili lang ko ta magbuwag. Way asong makumkum siya. Kung magsigita og kita, may bawaan sa akong asawa nga may babae ko ug magdos pa ni. Ang sorry. Sorry. Dili na ako makikita nimo. Magbuwag nita. Jo! Hapit na mo duha ka tuig nga wa na mo kontak si Cherry ako. Ay, salamat in taon. Nga wa na siya magsamok-samok. Ug wa sab mahibaw ang akong asawa sa akong gibuhat. Bay, Pedro! Abi ka dili, day! Nga naman bay? Nakita niyo, bay. Imo ko ligagaw. Mo ba? Sige, akong gawson. Kinsa sa kaning igagawa eh. Klaro kayo. Mamarayag na sa nagparata ba? Jo! Oh. Cherry? Ikaw ang nangita ako. Kinsa maning bata ang imda? Atong anak. Unsa? Baby, gugos ni Papa, oh. Arabi. Uy. Kagwapa sa akong anak. Maayo kayong pagkapahin nato sa... Oh, nganong nitutok ang ganako? Ayaw ka bala ka. Nakikita na ko nimo kay gusto ko nga makita nimo nga atong anak. O gusto sab ko nga may bao ka nga nakigbuwag ko sa akong bana. Kadili na ko kaya nga siya nga akong paangkunon sa atong anak. Cherry. Dili ko magsamok-samok nimo. Kaya nahibaw ko kung unsa nimo kamahalang nimo pamilya. Igo na nako nga nagkapatong taog anak. Siyang buhay nga dumanan ako nimo. Cherry. Tapat ang puso ko at ito'y hindi magbabago. Pagkat pag-ibig ko ay tuwing para sa'yo. Nagsago lang akong gipati niya itong hikayo na. Nga nagpakita si Cherry na ko. Da ang among anak. Pero sa laing bahin, nalipay sab ko kay nisaad siya nga dili na magsamok-samok na ako. Sa mga lalaki nga naminaw karon, likayin ninyo ang pag-communicate sa inyong mga ex. Kaya tingali, ug maparehas mo na ako. Dinhin nilang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Ito mga higalan, kaagi ni Jo nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalohan, tukso. Kaagi gibatan og duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, hantumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong
Pag